Wala man dire, niagi to gay ina, gitawag na ko. Ko bay asa ka bay ni anam siya nga. Basta kay dagar to siya niya ba. Nagain ko yan tiyan ng gusto ba. Bay. Bay. Oh, nagunsa man ka diya. Ah. Saan ba tingin ko? Diyan! Diyan! Oh, sama bay! Kita ang Renz! Naaman to bay! Niaki man to dire! Asa? Patong dito ay! Asa man to si Renz ay? Naglaan ko man siyang pag-edit meron? Nagpa-edit siya karon? Dito kagikat sila ha! O dito, gikan oy. Yan sa may sulti siya partner! Signalibang ko no. Nga basig, tanaw na ko di ba signapit di ari ba? Wala man dire, niagi to gay ina, gitawag na ko. Ko bay asa ka bay ni anam siya nga. Basta kay dagar to siya ba. Naglain ko yan tiyan ng gusto ba. Ami ate, ata guro sa gingan. May pagkuyugi ko dito sa gingan. Oh, sige. Asa. Ta. Ato na to. Ito na to sa gingan. Oh. Bay! Tumbay! Kita ka, Renz! Bay tumbay. Kita Renz. Wala na ba, Dre? Kita ka, Renz? Wala na ba, Dre? Oh, Lagi. Oh, gusto lagi, Dre. ano to lang? Oh, dito sa gingan. Malibang, hindi kito lagi. Oh, malibang to, kaya dali. Basi, bro. Mura magagbabahay ani mong style, oy. Okay. Maglamian ani mo, oy. Tata, ato na to. Ato. Para mas maapsan doon to sa pama. Ha? Kasi nga sa pama. Apsan mo to. Bay! Bay Renz. Bay! Asa ba sa si Renz, Dre? Bay! Boss Renz. Oh! Ay, oh. Ay. Parang tingog tingog. Diri, natiri. Dira. Oh, natiri. Tahu ko ba? Saan niyo? Ay. Oh no. Boss. Libang ta kay bara dito sa balay kita dito may sakit yung tiyan. Na! Sa alagmuka po ninyo oy. Naman ka kay paidin siya. Ya, nakaiilo niya. Libang ta sa mo kayo. Nakaiilo. Saan mo? Ay, pagit-pagitay ba to, no? Saan mo oy? Pagitaig ba to, iilo? Diya pa sila mo gani kay ikaw nyulak to sa bisita to. Manaka. Wala pa. O, tara. Iyo. Iilo. Iyo. Ay, pwede mo ko ni. Nakuha man na ni. Ay, sila. Down lang boy. Tunay lang boy. Down. Ayan, tao oy. Libang ta kayo. Oh, tara. Yan ni. Oh, Pili lang niya. pagkali ah. Pwede na ni. Oh, Ayan, ay muka niyo. Ay libang tao sa mo kay mo. sige lang ko. Di pangita ka na mo. Gimingaw minimo. Uy, sa mo kayo libang ka to be. Sige mo to. Mula kami, pahugta. Ayaw, di ba? Ay,